Panultihon 3:5 ngadto na sa 6. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kagalingon nga kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat ug tultulan kaniya sa saknong dalan. Ang pulong sa Ginoo mo ni siya ang ato ang kumpas, ang atong giya aron dili ta mawala sa ngit-ngit nga kalibutan. Ang atong suga panahon nga kita nawala og nahilayo nga na siyang presensya. Ang pulong sa Ginoo manghatag sa tuwa og kaalam, ang kaalam nga dili mahatag sa kalibutan. Mayong adlaw ka probinsya, alas 5 pa lang sa buntag ni mata nako aron makainit ako og tubig para sa kape. Kay diri manggod sa bukid, bugna ang panahon, unya mao na pud ni atong naandan para pampainit sa atong tiyan bago ta moadto sa atong mga gimbuhaton. Samtang naghulat ko nga mainit ang tubig, ako na pong gipakaon ako ang mga manok nga naghulat na diri sa among pultahan. Nescafe stick o creamer ang ako ang gitimpla kay wala na manggod mi atong pulbos kape. Kada buntag mo ni siya ako ang paborito nga spot, diri ko nagalingkod talatan-aw na lang pud sa nindot kayo nga palibot. So bago ko nagsugod sa akong trabaho, ako asang gibaid ako ang gamitonon nga likong. Isip usa ka tradisyonal nga mag-uma, dili jud ni pwede mawala kay mo ni siya ang gamitonon panghagbas. So yan ka probinsya, maayong buntag sa taong tanan o maayong buntag makiyan sa lam mga karumanan tan mga triburon, mga suod ko. So karon alas 6 pa lang sobra, so gura tag hagbas ka probinsya kay inganim gud ang dapat buhaton labi na og medyo init ang panahon. Kailangan mo sayo ka og trabaho kay para pag init mga alas maybe alas 10 pahulay na ka unya balik na pug ka unya hapon mga alas 3. So muna ako ang hagbason ka probinsya, medyo daghan pa pero sige lang hinahinay. Wa man ta nagdali. Maupod niya nakanindot kung wala tay amo no. Walay magbuot sa tuwa ug unsa oras ta magsugod og trabaho. Pwede ta magsayo o pwede ra pud ta malate, walay masuko sa tuwa kay kita man ang boss. Diri sa among uma, kailangan jud ko mosayo kay bantang mangguni og init. Kay kung sakit na ang init sa adlaw mo pahulay nako. Unya balik ra pud ko pagkahapon. Kini among area ka probinsya, sobra pud ni siya half hektar, common pa, means bahinunon pa kauban ako ang mga igsuon. Ako alang sa gitamnan og durian og kakao kay para ang abot ani pohon mo ni siya among gamiton para masorbe ni. Mas maayo man gud nang masorbe kay para mabahin siya og tarong para walay mahay. Kay kabalo kita, kasagaran ba sa awayan sa managsuon kay kining yuta labi na og wala na tarong og bahin. So ako aning gagbasan ng probinsya ang among gamay nga area kay namo gati tanom diri nga mga durian tapos naputay kakao. So morning ako ang kakao nga akong ginapos sa una nga akong gitanom tapos ako ang gisumpay. So karon dagko na buhi na. So nalay uban nga wa na buhi. Sama ani oh. So dibalik siya pagkakuan native. So sige lang ato nang pasagdan. Bisan pa og native siya, mahalin man gihapon labi na karon nga medyo mahal ang kilo sa kakao. So kugi gitaw pananom. Nagtanom po kog prutas sama sa rambutan, dragon fruit ug uban pa kay para mamunga ni pohon dili na ko mamalit sa palengke. Hilig magugog prutas ka probinsya mao nang nagtanom jud ko. Ug kung mawala man ko pohon, naay makuha og naay maharvest akong anak ug ang ako ang mga pag-umangkon. Diri sa probinsya, kugi og diskarte ra jud ato ang kapital para mabuhi. Kailangan ta mananom para natay makaon. Dili pwede diri ang tapulan kay mapasmo ka. Kung naabot ka diri nga part ka probinsya, daghang kayong salamat sa imong suporta. Kung gusto nimo i-shoutout, comment lang din na sa ubos kay ato anang basahon o ato anang i-shoutout sa sunod nato nga video. Hangtod sa sunod, daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw.